Halangdon ang Dios tungod sa iyang walay hunong nga pagbubo kanato sa iyang bililhon nga mga pulong. Malipay yung pagtanaw ug maayong gabi kaninyong tanan. Mga pinalangga namong mga tigpaminaw sa nagkalaing-laing lugar dinhi sa Pilipinas ug sa gawas sa nasod. Nga nagapakigkauban kanamo ni ining kagabhion. Among gipadangat ang among pagpanimbaya ngadto sa tanan natong care groups, mga panimalay ug tanang simbahan nga nagapaminaw karon. Lahi na usab nga gabii ang gihatag sa Dios kanato aron kita makatubo diha kaniya pinaagi ni ining atong programa. Vibrant Life Seminar kauban ni Pastor Violito Bucala ang atong gospel speaker. And Pastor Charles Nogra, ang atong health educator. Amo sab kamo nga ginaawhag sa pagpahat ni ining atong programa ngadto sa inyong mga kahigalaan, kasilinganan, ug mga kaila aron sila usab mapanalanginan kauban kanato. Among buhi nga pagampo nga kitang tanan mapuno sa kalipay ug kalig-on samtang kita magapaminaw sa buhi nga pulong sa Dios. Maayong gabi kaninyong tanan. Good evening, brothers and sisters. For our opening song, shall we all stand? Let us sing our theme song, Jesus is the Joy of Living. Jesus Christ, the soul's delight. Every blessing of His favor fills my heart with hope so bright. Jesus is the joy of living. He's the King of life to me. Unto Him I all I'm giving. He's forevermore to be. I will do what He commands me. Anywhere He leads, I'll go. Jesus is the joy of living. He's the dearest friend I know. Heavenly wisdom He provides me, grace to keep my spirit free. In His own sweet way He guides me with the path I cannot see. Jesus is the joy of living. He's the King of life to me. Unto Him I all I'm giving. He's forevermore to be. I will do what He commands me. Anywhere He leads, I'll go. Jesus is the joy of living. He's the dearest friend I know. Gihangyo nako ang katilingban sa pagduko sa paharon sa pagsugod sa atong pagampo karong gabi na. Ako giampo tanan amahan labi na gyud karong gabi na nga sa pagsugod sa atong crusade karon nga gipanguluhan nila ni Pastor Bucala ug ni Pastor Charles Nogra. Hinaut pamahan ang mga nagatan-aw karon maga panalanginan sila sa ilang mga pagtan-aw nga daghan silang mapupo o makuha nga mga pagtulunan nga ila karong ginatanaw. Amahan panalangin usab ang kusada karon gibiuna nga kini makahatag og tabang sa mga katawhan nga sa tibuok kalibutan nga nagatanaw dali nga mahimong malapuson natan. Amo kini gitugyan ang tanan sa ngalan sa luwas. Amen. Kung kita makasunod ni hindi ka mga lifestyle factors na ano nimo
Masubanon nga gabi kanatong tanan. Mo hinungdan nga nag-itom ko gamay niini nga gabi paghatag ni og simpatiya sa atong mga higala nga magpadayon gyud og niining bisyos pagpanabako o gini nga topiko karong gabi alang ni nianang makahanggap sa aso o nagapanabako nga padulong yun nga to sa kamatayon kung dili na to kini paghimuan og mga lakang sa paghunong. Ang topiko na to nini nga gabi smoke-free life. A smoke-free life. Doon na ba advantages sa ato ang panglawas, atong kaugalingon kining pagpanigarilyo? Panalitan sa ato ang panglawas. Nagkinahanglan ba atong lawas na ining 4,000 kapin ka mga poisonous nga mga chemicals? Diha sa panimalay. Ang amahan, panalitan. Gikinahanglan ba nga siya manigarilyo aron ang iyang mga anak makahanggap sab sa aso aron magsakit sab? Gani sa mga developing country sama nato sa Pilipinas. 10% sa income sa amahan iyang ginagamit sa pagpalit og sigarilyo. Pagkadako ana no nga porsyento unya dako na nagmatabang nga ipalit og pagkaon alang unta sa mga kabataan o sa pamilya. Ikinahanglan ba nga manabako aron ta makahangkon og improve performance diha sa trabahoan? Makaingon siguro mo nga wa day tuod na kinahanglan ang atong panglawas ni ini. Wa na kinahanglan ang atong pamilya ni ini. Wa na kinahanglan ang atong trabaho. Pero nganong man nga nagapadayon gihapon ikaw sa pagpanigarilyo? Tungod kay dili makahunong. Laing terminolohiya, nahimo kang dependent o na-addict ni ining bisyuha. Dini sa Pilipinas, 33% sa ato ang mga katauhan ng mga Pilipino, 22.5 million adult smokers. Ang uban nakabiya na 13%. Pero dako paghihapon nga porsyento ang wala nagapanabako. Ang global impact sa pagpanigarilyo mao ni 10 million nga mga kamatayon ang nagahitabo matag tuig. Og 10 million ini nga deaths by the year 2030. Mo na naga-increase kanunay. So 500 million karon nga buhi pa. Makunhod ang ilang kinabuhi tungod sa pagpanabako o makaangkon og mga tobacco related diseases. Tobacco is a global agent of death. Usa nga nagapanigarilyo ang mamatay kada 10 segundos. Og 10 million by the year 2030 ang mga matay. Nga karon nga nabako nga dili mo hunong og by 2030 10 million is niini ang mga matay. Ang usa ka batan-on nga magsugod sa pagpanabako sa batan-on pa siya. Ug magpadayon kini siya. Abi ninyo ang mahitabo, di siya motigulang kay maibanan ang iyang tuig og 24 ka mga katuigan. Kay mamatay siya sa sayo-sayo nga pangidaron. Remember, smoking always kills. Og ang matag sigarilyo nga imong tabak-on makapaiban sa imong kinabuhi og 13 ngadto sa 17 minutos. Muna nga on the average 24 ka tuig ang makuha sa imong kinabuhi. And hinumduman nato nga it's committing suicide in an installment basis kining pagpanigarilyo. Now, mauta na siguro mo, unsa magyunaan ni anang sigarilyo? Unsay sulod ni ana? Gawa sa 4,000 chemicals, nicotine, tar o carbon monoxide nga naa ni ana. Makuha nimo diha sa sigarilyo ang aceton nga gigamit sa nail polish remover. Naapot ang acetic acid, vinegar na additive, ammonia, toilet cleaner, arsenic, makapatay sa mga ilaga, butane, naa sa cigarette lighter, cadmium, na mo nang naa sa battery, DDT, gigamit nga insecticides, ethanol, naa sa alcohol, formaldehyde, pagpreserbar sa pagbalsamar sa mga patay, o niya, cyanide, sa gas chamber,
methane, muna nga sa gasoline, naphthalene, mga mothballs, nitrobenzene na sa gasoline, nitrous oxide, disinfectant kini siya nga matang. So kadto mao to pagkadaghan sa mga poisonous chemicals ato makuha sa pagpanabako. Gani tobacco is addictive, makapa-addict. Deadly addicting substance kining sigarilyo. Ang panabako 125 million ang nanga-addict ni ini. Pero sa alcohol 100 million, sa cocaine pipila lang ka mga milyones 5 million, unya sa tranquilizers 3 million, sa mga sedatives 2 million. Apan gina-consider kini nga ang sigarilyo actually is the gateway to drug addiction. Sugod sa akas panabako, kalamante ra kay kasangatanan salig lagi kay gi-allow lang man sa atong gobyerno. Muna say makaingon ka, makalilibog kayong palandungon nga kini nga makadaot untas panglawas ngano man nga gi-allow man kini nga mapalit lang nato bisan asa, bisan usa lang sa pagtaghoy muguwa na dayon ang namaligya panabako sigarilyo. Unsa may naa sa sigarilyo nga makapa-addict kining gitawag nga nikotina. Nikotina. Unsa ang paagi nga ma-addict ka sa ma-addict ka sigarilyo tungod ani nikotina? Una, ang nikotina is a powerful acting drug. Sulod lang sa 7 seconds ang iyang speed of action. Inig sulod sa aso sa imong alingagngag, no? Agi sa imong mucous membrane 7 seconds lang moabot dayon sa imong utok. Pagkapaspas sa iyang epekto diha sa imong hunahuna o imong lawas, makapastimulate sa imong central nervous system, mubati dayon ka og kalagsik ang kadakaon mawagtang tungod kay nisulod ang nikotina sa imong lawas. Pero hinumdumi biphasic kini siya. No, what goes up goes down, sama sa tunatun-an gabi isa ni caffeine. Nga dili magpabili ana sa taas tungod kay ang nicotine in the body do na kani siya gitawag nga half life. Kada usa ka oras nga mulabay makunhod ang power of nicotine by half. Muna nga mag-anam kini kagamay ang nicotine sa imong dugo. Muna human nga ana ni kagamay ana mubati day ka o mga gitawag nga mga withdrawal symptoms. No? Withdrawal symptoms tungod kay ni ubos man ang nicotine level diha sa imuhang dugo. Muna nga mangita na pug ka o paagi nga maka sigarilyo. Nya tungod sa imuhang pagsigi gamit niya ana mahimo kang dependent addict niya ana. Unya maghunahuna dayon ka nga kun wala ning sigarilyo, wala ning nikotina, di ko malipay, di ko malagsik. Moingon ka tambal man ba kaysa diha nga kapuyon ko ini gamit ako ni ini ngano man nga muwagtang man ang akong kakapoy. Now, ang sigarilyo, no? Each cigarette magahatag nimo og 1.9 milligrams of nicotine diha sa imong lawas. So kung imo na i-times 20, 1 pack a day, pagkadaghan sa imong makuha nga nikotina sa kada adlaw lang na. Unya kining pagpanabako is habit forming. Wa ko kakitag tawo nga usa lang ka hit-hit ang sigarilyo, labay dayon. No, napay mo hit-hit ang uban na kasing-kasing kaayo. No, inig hit-hit nila, inig suyop na sa aso, ilagi ng hudon bisan pa gani ang filter kung mahimo pa usapon pa gyud. So kini mga tawhana mas daghan mas dakog kadaot ang ilang makuha diha sa sigarilyo kumpara ni anang manabako bitaw nga kanang murag ukirang kayo rag wala nagtiaw lang. Now, kining nicotine dependence makatungod kini sa psychological habit o makumbine gani ning tulo. Muna nga maglisod yung ka sa pagbiya sa pagpanabako. So, ang mga balatian ato makuha pagkadaghan kay sangatanan, di lang ako ni hisgutan, pero ako lang ipakita ang hulagway din gitawag kini siya og smoker's body. No, imong imaginon nga kung manabako ka o kung imong bana manigarilyo, ing ani yang dagway. No, muna yang agtang ulo mata, una yang baga yang ana ang sa ubos putol og tiil ana pa tanan no tanang sakita nganli gikan sa ulo gikan ato sa lapalapa sa tiil maangko niya kun siya manabako kani siya nga picture daghan kay ni ato makita sa trabaho pag ko sa una sa Department of Health as a health educator. Naghimo mi ini by the thousands, pero sa diha gibutang namo ni sila sa mga mall ug uban pa. Nag-obserbar ko mga kigalaan, wa jud ko nakita nga tawo nitapad ni ini magpa-selfie ani ini nga picture nga naman wa ta makauyon ini nga hulagway kay pagkalain kay sa tanan muna nga ayaw na hulata nga mahitabo kanimo kini mga sakita undangan na intawon ang pagpanabako
Tigilan na ang pagpanigarilyo. Muna ang atong Pilipinas, doon na tayo programa na ini, doon na tayo balaod, Republic Act 9211. Nga, gina-target nga by the year 2020, mahimong smoke-free ang atong Pilipinas. Ang mga tao, tuluan na to, usaon nila sa pagbiya, sa pagpanigarilyo. Muna ni ini nga gabi, ako kamo awhagon kadtong nagapadabako sa paghunong na ni ana. Kay alang ni atong wala manigarilyo nga makahanggap ini, madaot sab sila mga kigalaan. Dili lang sila na nabako ang madaot, apan lakip kita nga wa manigarilyo. And it's our right to defend, nga to inhale fresh air. Kaning pagpanabako diha sa public places, samara nga mag-ihi ka diha sa swimming pool. No, kung mangihi ka dinhing dapita, asa man na padulong ang ihi, mudaga na ang ato sa uban, muna sa uban manligo sa swimming pool, init-init man yung swimming pool. Kay sa di mo init nga daghan man din nagapangihi siguro diha sa swimming pool. Inga anasan nang sigarilyo. Ang aso kung manabako ka dinhi, mo spread siya ngadto, muna kang tawo nga makahanggap na madaot. And remember, there is no safe amount of exposure to cigarette smoke. So, dili lang ikaw madaot, kitang tanan mga daot. Muna doon tayo balaod ni ana. Karon, ako mo awhagon sa paghunong, sa diha nga mohunong mo sa pagpanigarilyo. 1 day, 2 days, 1 year, 1 week, no? After sa usa ka tuig, makabalik ang imuha nga kalagsik ug makaangkong kag maayong panglawas. Sa pagtapos, akong introduce kaninyo kining breath-free program. Unsaon nimo sa paghunong, dili man ako ni madiscuss ang tanan, pero gamay lang sa pagdasig kaninyo nga pwede dai ninyo biyaan ang pagpanabako. Kipinaagi ni ining breath-free program. Usa kini ka programa diin ikaw magaandam sa imong kaugalingon. Unya biyaan nimo ang pagpanabako, unya imo i-maintain nga di na jud ka makabalik sa pagpanigarilyo. Unya ni adinhi ang mga programa nga imo ma-experiencehan. Una, preparation phase. So sa 48 ka oras, no, mangandam ka. Sunod ana mao ang celebration phase nga biyaan na nimo panigbarilyo. Okay? Dayon sunod nga phase mao ang detoxification phase. Karon nga nibiya na ka, mo practice kag mga mo gamit kag mga strategiya nga inikabot ni anang mga challenging nga mga sitwasyon unsa imong buhaton tuduan ka mga higala o unya na ang kaupat mo kining normalization phase mo ni mga panahon na nga lain ang imong bation, no, tungod sa craving. Pero suginlan mo nako, walay namatay nga tawo tungod kani hunong na sa pagpanabako. Agwantahan lang yun ang craving mga kigalaan. Sunod, graduation phase. Nindot ni siya nga point, ang graduation phase. Muning panahon na makadawat mong diploma. Humans ni ini nga kini nga program, 9 sessions man ni siya. Magkumpleto ni mong 9 sessions, makadawat kag diploma. BNS, Bachelor in No Smoking. Human sa unom ka bulan nga wa nakakapanabako, hatagan ka na mong diploma nga MNS, Master in No Smoking. Unya after 1 year nga wa naging kapanigarilyo, hatagan kag diploma sa Breath-Free University ni anang Doctor in No Smoking. Pagkanindot kayo nga programa mga kigalaan. Og daghan na ang natabangan niini nga paagi sa paghunong sa pagpanabako. Niini nga programa imo ni makatunan ni kining 6 ways to cope sa paghunong sa pagpanigarilyo. Una, declare. Moingon ka, I choose not to smoke. I am now a non-smoker. Sunod, delay. Inigbutho sa ganas pagpanabako. Pungi imong kagalingon. Kay kining craving to smoke, sinigundo lang na, parihar nag-earthquake, pila lang ka mga seconds, so di ka mabalaka. Ayaw, sige, muundang tungko, pero gawala-bala, gadaladala, kag sigarilyo di sa imong buko-buko. Unsaan man ipaghunong, kung mauna ang buhaton nimo. Ayaw kahadlok, makahunong jud ka. Na sunod, deep breathing, inhale deeply. Ang ikaupat, drink water, inom og daghang tubig. Then, imong lingawon ang imong kaugalingon. Do something else. Then, above all, ikaunom, depend on God. Mga kaigalaan nga pinalangga ko, ni nagasunod ni atong programa sa Vibrant Life. Amo ning gihatod kaninyo, aron kitang tanan makaangkon og healthy nga kinabuhi. Kaya nagtuo kita nga pinagi sa pag-undang niini, makaangkon kita og longer life. Kay ang paghunong sa pagpanabako, dili lang healthy ang ato ang pagkinabuhi, apan labaw sa tanan, malongger ang ato ang lifespan. Kung doon na mo'y
plano nga muhunong o nakilanlan mo sa tabang sa Seventh-day Adventist Church, pagkikita ang inyong higala nga mga Adventista, aron kamo matudluan sa giya ug amo mong i-enroll ni ining program Breath-Free Plan to Stop Smoking. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan, labi na kaninyo higala nga naa na ini nga hagit sa kinabuhi, pinaot nga sa dili pa ulahi ang tanan, inyong biyaan kini aron sa diha nga ikaw magabiyaan ni ini, kitang tanan makaangkon og smoke-free nga kinabuhi. No? Let us think of our future, ang atong mga kabataan, and make a better world para natong tanan. Ang kalibutan nga walay aso sa sigarilyo. God bless ka natong tanan. Behold our Maker, pierced and dying. He takes away the sins of the world. He bears our shame without replying. He takes away the sins of the world. Man of sorrows, what a name for the Son of God who came, ruined sinners to reclaim. He takes away the sins of the world. Behold him rise, the glorious Son. He takes away the sins of the world. God's love and peace, God's Holy One. He takes away the sins
Maayong gabi kaninyo tanan. Ika na pulo gabi nato karon sa pagtuon sa atong Vibrant Life Seminar. Ato sublion ang atong slogan. Alright? Let's go back. Alright. Atong slogan, healthy lifestyle, longer life. And godly lifestyle, eternal life. Ang atong topiko nga pagahisgutan karong gabi mao na, the shadow of the cross abolished. Aduna kay nindot kayo kapag tuon karong gabi o ako nagatoo nga daghan nga mga butang ang inyong madiskubrihan sa atong pagtuon. Ang landong sa cross giwala. Ibalik ta ang ato pagtuon sa iya mga pamaagi o unya sa ila mga pagtulunan kaniadto sa mga orihinal nga mga katawan sa Dios. Sa panahon sa mga Israelhanon, aduna sila'y nagkalain-lain nga mga sugo. May tungod sa sugo sa health, sa mayong panglawas, health law, puwerte sila ka-stricto sa ila pagkaon, sa ila pag-inom, o unya sa ilang sanitation. Ang quarantine law nga atong gituman karon gikopya talang na sa mga Israelhanon kaniadto. Puwerte sila ka-stricto sa kanang mga sakit nga kusog kayo magtakboy, infectious diseases. Grabe na ang mga sanlahon kaniadto, quarantine na sila. Lahi na, di na makauban sa uban mga tao. Sa pagkaagi nga bisan pa, kung musuroy sila mo agi sa dalan, required mga sanlahon kaniadto musinggit, unclean, unclean, para nga makalikay ang uban nga mga katawan. Aduna sab sila sevelo sa panggobyerno mana, no? Aduna sab sila agricultural law. Grabe, no? Onya, ang ila agricultural law, wa pa man sila sama sa ato karon nga doon na mga fertilizers. Ang ila ginahimo niya to, kung kanang mga trigo o kung unsa nga ginatamna nila, makatanom na gani sunod-sunod, unom katuig, ikapito katuig, papahulayon ang yuta. Dili tamnan. O kana, bisag karon sa modern agriculture, na aprobahan nga kung dili undangan mo, pagkultibar ang yuta, mubalik ang iya katambok. Ginatawag nila na nga follow the ground, F-A-L-L-O-W. Papahulayon, no? Mauna ang ila mga activities kaniadto sa ilang panginabuhi. Pero, kung mo adto na gani kita sa ilang relasyon sa Diyos, sa ila pag-alagad sa Diyos, there were only two sets of laws. Duha lang ka klase sa kasuguan kung may tungod na sa pag-alagad nila sa Diyos. O kanang two sets of laws, duha ka klase sa kasuguan, mao kana ang moral law o ang usa ceremonial law. Ang moral law permanente, ang ceremonial law agera. Og unya karon sa ato pagtuon, tun-an nato ang gisuwat sa duha ka well-known mga ilado nga magwawalis sa tibuok kalibutan, world evangelist, si Spurgeon o si Billy Graham, nga nagpamatuod nga ilagi pakita kung unsa ning moral law o unsa kining ceremonial law. Unahon nato si Spurgeon. Niya na ako ning libro nga Questions on Doctrines, nga iya sa nagkalain-lain nga sinuwatan nagkalain-lain nga Bible scholars. Page 126. Ako basahon din ani ang ingon niya din si Spurgeon okay? The law of God perpetual, mao nang iya uluhan. Ang sugo sa Dios mapinadayunon. No? Wala ka usab-usab. Dili nimo na maamen. No? Ani ang iya giingon, matud pa niya dinhi, very great mistakes
have been made about the law. Dako ingon niya nga pagsayop ang nahimo may tungod sa kasuguan. Nahimo sa mga tao, matod pa niya, not long ago, there were those about us who affirmed that the law is utterly abrogated and abolished. Di pamdogay, daghan, around us, mga tao nga pamatuod nga ang kasuguan kuno gibungkag na kana o giwala. Padayonon tabasa. And they openly taught that believers were not bound to make the moral law ang napulok sugo. The moral law, the role of their lives. Siya nga pamatuod sila nga, di na kinahanglan tumanon na pulo kasugo. Unsay nga ni Spurgeon, matod pa niya, what would have been seen in other men, katong sala alang sa uban ng mga tao, they counted it to be no sin in themselves. Sila, dili na na iya sala, bisag lapaso na, why na na kinanglan, no? Alright, unsa pa gayod, no? From such antinomianism as that, may God deliver us. Antinomianism, kana bang nagabatok sa sugo sa Dios? Gikan ni ining mga nagasupak sa sugo sa Dios, kahit hidaot unta nga luwason kita sa Dios gikan nila. Aray pagyod, ingon niya, the law of our God must be perpetual. Mao nang uluhan, ang kasuguan sa atong Dios mapinadayonon. Alright, there is no abrogation of it. Walay pagbungkag, walay pagwala. Kasuguan sa Diyos, moral law ang gihisgutan ni Spurgeon ang napulo kasugo, no? Sa pamatasan nato na nga maayo, no? Alright? Not nor amendment, bisag ka ng pag-usab-usab, no? Amendment of it. It is not to be tuned down or adjusted to the fallen condition. Dili nga pauyon-uyon ta sa atong nahulog na sa sala nga kahimtang nga pauyunan na lang ang gusto ta. Dili na ingon ni Spurgeon. But every one of the Lord's righteous judgment abideth forever. Tagsa-tagsak ning sugo sa Dios ang moral law na pulo ka sugo abideth forever. Nagapadayon sa walay kahangturan. Mas nindot-nindot pag yun ang kay Billy Graham, kay iya klaro ang diferensya sa moral o seremonyal. Ako, basahon, no? Alright. Niagi hapon, page 127. Law is used by the New Testament, no? Gigamit ko no ang kasuguan, alright? Billy Graham, permanent and unchangeable. Wow! Permanente o wala nagausab-usab. Ako basahon, matod pa niya, the word law is used by the New Testament writers into senses. Ato na ni klaroon. Ingon ni Billy Graham, ang pulong kasuguan ginagamit sa New Testament sa duha ka kahulugan. No, bantayan tani. Kay ang New Testament gagamit sa pulong kasuguan sa duha ka kahulugan. Alright, unsa nang duha ka kahulugan? Ingon niya dinhi, ako, two senses. Sometimes it refers to the ceremonial law of the Old Testament. Usahay ko no, mohisgot sa kasuguan ang New Testament, nagakahulugan niya atong ceremonial law sa Old Testament, katong mga halad-halad nga ato natanaan, ang pagpatay sa mananap, pag-ula sa dugo, kay way pag-ula sa dugo, way kapasaylohan sa sala, no? Pero kadto, sa Old Testament, mautong nagatudlo nila, pakadto kang Kristo, nga moabot si Kristo niya ang magpakamatay sa cross Kalbaryo. Pero ang ato punto karon ang gikalainan sa moral o seremonyal. Napulo kasugo o kung tung sugo sa mga seremonyal sa ladalad. Ingon ni Billy Graham, ang New Testament usay mo gamit sa pulong kasuguan nga ang buot ipasabot kadtong ceremonial law. Alright, ano kan, which is concern about ritual matter sa mga sulo seremonya
sa mga serbisyo sa ila halad-halad. No? Alright? Ang sa pagayod, from this law, Christians are indeed free. Itong kasuguan seremonyal sa mga halad-halad, kita nga mga Kristohanon karon, libre na, gawas na kita niya na, why na tagalad-halad ron? No? Kadto nagtudlo lang nila nga si Kristo mo abot niya, nag-abot na si Kristo, wala na karon. Unsay ingon ni Billy Graham, alright? But the New Testament also speaks of the moral law. Ang daan tugon ko no, gahisgot man sa kasuguan moral nga mao ang napulo kasugo, no? Alright, padayon nun tani, speaks of the moral law, which is of a permanent and changing character and is summarized in the 10 Commandments. Na, yung Billy Graham, usahay ga sulti tungod seremonyalo nga wa na. Usahay ga husgot sa mga New Testament nanungod sa kasuguan nga nagareferer sa 10 Commandments nga mapinadayonon and changing. Busa magbasa mo sa New Testament o sa mga sinuwatan espesyal ni San Pablo, kay inabugado ng pagdala ni San Pablo, inyo sutahon pag-ayo basang ti buok nga kapitulo og tan-awon ang background kung unsay gihisgutan nga kasuguan, seremonyal ba o kon moral. Kay ingon ni Billy Graham, usay gagamit kasuguan nga mahitungod sa seremonyal nga wala na karon. O niya, usay mo gamit sa kasuguan moral nga unchanging, permanente, wala nagausab-usab. Karon ato kuhaon ang distinction gikalainan sa moral o seremonyal. Duha ang atong mabasa karon. Ang usa, Pastor Lauron, magabasa sa moralo. Kinsay ngalan ini. Alright, Brother Dwayne, niya, siya ang mubasa, dini ka, no? Mubasa sa ceremonial law. Ato tan-awon ang gikalainan sa moralo o ceremonial law. Ato hunahon, Mr. Moral law, palihog, basa ko no, sa teksto sa Exodo, Kapitulo 31. Sa moral law ni, 31, versikulo 18. Ang imo, ipreparar ko no, ang ceremonial law, i-preparar ang Deuteronomio 31, versikulo 9. Okay? Ato na tunan ang gikalainan, distinction between moral law and ceremonial law. Mao ning pag-ilata. Moral law, palihog, Exodo Kapitulo 31, versikulo 18. Sa iya gingon, O gihatag niya kang Moises sa diha nga nakahuman na siya sa pakigsulti kaniya sa bukid sa Sinai, ang duruha ka papan sa pagpamatuod mga papan nga bato nga gisulatan sa tudlo sa Dios. Kinsay nagsulat sa moral law? Ang Dios. Ang Diyos. No? Tanahon ta abi ang ceremonial law. Deuteronomio 31, versikulo 9. Kinsay nagsulat sa ceremonial law? O gisulat ni Moises kini nga kasuguan o gihatag niya sa mga saserdote. Alright, kinsay nagsulat kasuguan ang gisulat niya sa unsa? Alright, kinsay nagsulat? Si Moses. Si Moses, kasuguan gyapon, pero ang ceremonial law na. Ang moral law, ang nagsulat, ang Diyos. Ang ceremonial law, ang nagsulat, si Moses. Alright, asa man? Diin man gisulat ni Moises, unsay gisulatan ni Moises? Unsay gisulatan sa Dios sa moral law. Kadto kita ikaduha, maura gyapon, no? Exodo 31, 18. Unsay gisulatan sa Dios sa moral law, abi? Ang duruha ka papan sa pagpamatuod mga papan nga bato. Alright, unsay gisuwatan? Papan nga bato. Alright, kinsay nagsuwat? Ang Dios. Ang Diyos.
Kaya anhi kita sa ceremonial law. Deuteronomio 31, versikulo 24. Unsay gisuwatan ni Moises? Sinulat na ni Moises, asa niya gisuwat? Og nahitabo sa pagkahuman ni Moises pagsulat sa mga pulong ni ini nga kasuguan sa usa ka basahon. Hangtod kini nahuman. Unsay gisuwatan? Basahon. Basahon. Ang ila basahon kaniya to, dili ingon ni ini. Scroll ha, linukot. Mga mananap, panit sa mananap, gilukot na. Scroll. Ang gisuwatan sa napulo kasugo, ang nagsuwat, Diyos. O niya, ang gisuwatan, doa kapapan nga bato. Ang nagsuwat sa ceremonial law, si Moises. Ang gisuwatan, ang basahon, scroll. Abi, human sa Diyos, suwat sa napulo kasugo, sa doa kapapan nga bato, kang kinsa niya giatag. Tanaw na to, maurag yapon 31:18. O gihatag niya kang Moises. Alright, break na lang. Human sa Diyos masuat, kinsa giatagan niya? Si Moises. Si Moises. Ang seremonyalo, gisuwat ni Moises, dili na Diyos. Ang balik ta, ang moral, sinulat sa Diyos sa duha ka papan nga bato o gihatag kang Moises. Ang seremonyalo, gisuwat ni Moises sa basahon o kinsay iya gihatagan. Abe, 24 hangtod sa 26. Sa Deuteronomio. Nga misugo si Moises sa mga Levihanon nga nagdala sa arka sa tugon sa Ginoo nga nagaingon, kuhaan ninyo kini nga basahon sa kasuguan. Alright, kasuguan, pero seremonyalo na. Kinsay gihatagan ni Moises? Nakuha mo? Mga Levihanon. Mga Levihanon. Klaro? Mga Levihanon. Tanoan nyo sublion ta. Ang napulok sugo, sinuwat sa Diyos. Gisuwat sa papan, doa ka papan nga bato. Tapos niya suwat, gihatag niya kang Moises. Ang seremonyalo, no? Gisulat ni Moises. Gisuwat sa basahon. Human niya suwat, gihatag niya sa mga Levinon o mga saserdote. Alright. Asa gibutang ni Moises ang napulo kasugo nga sinuwat sa Dios nga gihatag niya. Kadto kita Deuteronomio 10:5. Ang imo andama ko ng Deuteronomio 31:26. Okay? As ang pangutana, asa gibutang ni Moises ang napulo kasugo nga nasuwat sa duha ka papan nga bato? Og mipauli og nilugsong ako gikan sa bukid. Sa o Sinai. gisulod ko ang mga papan didto sa arka nga akong gibuhat. Alright. Ang duha ka papan nga bato gisuwatan sa Dios na pulok sugo, gidala ni Moises og gibutang didto sa sulod sa arka, Ark of the Covenant nga nagasimbolo sa trono sa Dios dito sa second apartment. Labing balaang dapit, dito gibutang. Nakita nyo Ang gisuwatan, bato. Gapaila nga permanente na. O unya, secured to agyod sa Ark of Covenant. Ang seremonyalo, gisuwat sa basahon, si Moises nagsulat, gihatag sa mga Levinon, asa gibutang sa mga Levinon. Padayon Kuhaan ninyo kini nga basahon sa kasuguan, o kini ibutang ninyo sa kiliran sa arka sa tugon sa Ginoo nga inyong Dios. Alright, then gibutang? Sa kiliran, diri lang sa gawas. Kay temporaryo ramana sa ulahi, makuha mana, no? Kadtong seremonyalo, wala isulod. Ana-ara sa gawas sa kiliran. Alright? Kadto kita, no? Unsa ang sulod sa moral law o unsa ang sulod sa ceremonial law. Makita ninyo sa Exodo 20, versikulo 3 hasta 17. Ako na lang na uralon ang imo makita sa Leviticus Kapitulo 16, Kapitulo 17, Kapitulo 18, Kapitulo 19, Kapitulo 20, 21, 22, 23, walo ka kapitulo. Ako na lang oralon kung unsay sulod. Unsay kontenidos na pulok sugo o unsay kontenidos sa ceremonial law. Alright, moral law.
Una nga sugo, gaingon kaya balo ka mo niya ini. Dili magbaton sa lain nga mga Diyos sa tubangan ko. Ingon na sa Diyos. Ikaduhak sugo, dili ka maghimo alang kanimo sa larawan nga nililok. Di ka muyaob kanila, dili mo simba kanila. Ikatulo, dili mo gamiton ang ngalan ni ubang imo Diyos sa way kapuslanan. No? Alright? Ikaupat, hinumduman mo ang adlaw ipapahulay sa pagbalaan niini. Sa unom ka adlaw maghimo kas tanan mong buluhaton apan ang adlaw ikapito mo'y adlaw ipapahulay, adlaw nga balaan sa tubangan ni ubang nga imo Dios. Ikalima, tahura ang imo amahan ug ang imo inahan aron magtaas imo kinabuhi nining yuta. Ikaunom, dili ka magpatay. Ikapito, dili ka magpanatpaw, muralo na mo. No? Alright, ikawalo, dili ka magpangawat. Ikasyam, dili ka magsaksig bakak. Ikanapulo, dili mo kaibugan ang asawa sa imo isig katawo, bisan ang balay sa imo isig katawo, bisag unsa nga butang nga iya sa imo isig katawo. Ayaw kuhaan ang dili imo. No, mao nang napulo ka sugo. Alright, kadto kita sa seremonyalo. Unsa ang sulod sa seremonyalo? Abi, no? Kung inyo tunan pag-ayo ni tanan-tanan detalye kaayo. Kung may tungod sa burn offering, detalye ana ang himuon. Tungod sa sin offering, detalye ana ang ginahimo seremonya. Kung ang asawa, ang babae magpanganak sa lalaki, mahimo siya nga unclean sulod sa 40 ka adlaw indili makaduol sa simbahan diha lang sa balay. Kung babae 80 ka adlaw pagkahuman niya na maghalad na siya. Dagan nga mga halad pangakalanon, halad nga ilimnon, detalye basahan niyo na kapitulo 16 hangtod sa kapitulo 37. Tanan-tanan ang sentro sa ila mga halad-halad sa simbahan, halad nga kalanon, halad nga imnonon, no? Og unya ang uban pa nga kung mahimo nila matandog ang patay, unclean sila. Tanan-tanan nga mga seremonya anaa diha, no? Ang napulo kasugo may tungod sa atong moralidad sa pamatasan, no, nga maayo, norm of conduct. Alright, kadto kita, no? Ang kasuguan dili makaluwas kanato. Si Kristo maoy manluluwas. Unsay pangsyon sa napulo kasugo? Dili sugo napulo sugo, dili baya na makaluwas ha? Dili na makapasaylo sa atong sala. No? Ang pagpasaylo sa atong sala ay yan na buhat ni Kristo. Dili na buhat sa sugo. Unsay pangsyon sa napulo kasugo? Alright, ato basahon, no? Roma 7:7. Busa unsa ang atong igaingon? Ang kasuguan sala ba? Sala ba? Kay di makaluwas, di na lang tumanon. Sala ba? Abi padayon, no? Kana dili mahimo. God forbid sa English. Dili na maong bote pasabot. Tungod kay di makaluwas kasuguan, di na sala na di na tumanon. Alright padayon. Apan ako wala unta makaila og sala kun dili pinaagi sa kasuguan. Alright, ingon ni San Pablo, wa unta ta kay balo kun unsay sala kundi tungod sa kasuguan. So the function of the law is only to reveal sin. Ayaw patay sala na. Bayad ni anak kamatayon. Ayaw pangawat sala na. Gatudlo lang. So the function of the law is to point out sin. Mao nang uban kay niingon nga di makaluwas di na lang tumanon. No, sala na nga pagsabot. Ang buot ipasabot diri nga ang kasuguan ang iya pangsyon pagpaila lang sa sala. O galing kung may bawaan mo ng imo sala para sa kapasayloan kadto ka kay Kristo. So, the role of the law is to point out sin, no? Mao na ang napulok sugo. Ang kasuguan seremonyal. Unsa iya function? Abi palihog ko basa 4 sa Leviticus.
27 hasta sa 29. Palihog ko ba sabi? Og kon ang usa sa mga pumuluyo sa lungsod makasala sa walay pagpanghibalo nga nakabuhat siya og bisan unsa sa mga butang nga gidili sa Ginoo nga dili angay pagabuhaton og sad-an siya. Kun ang iyang sala nga iyang nabuhat gipahibalo kaniya, nan magadala siya sa iyang halad og usa ka kanding, usa ka bayi nga walay ikasaway tungod sa iyang sala nga nabuhat. Og igabutang niya ang iyang kamot sa ibabaw sa ulo sa halad tungod sa sala, og kini pagapatyon niya sa dapit sa halaran nga sinunog. Alright! Unsay function sa seremonyalo? To prescribe the offering. Ha? Dili sa pagluwas, kundi to prescribe. Nagatudlo, unsay halad mo, mauning imo sala, mauning imo halad, mauning imo onimo, ang seremonya. So, to prescribe offering. Pareho sila nga di makaluwas. Naga-prescribe lang. Nga kung imoon mo, naga-resulta sa kaluwasan. Kung dili mo imoonan, pabilin ka sa sala. So, the moral law reveals what is sin. Ang seremonial law, nagatudlo kung unsaon ang imo seremonya para sa kapasayloan sa imong mga sala. No? Alright, kadto kita. No? Abi, ang moral law, napulo kasugo kung imo lapason unsay resulta. Karon sa ato panahon, lapason mo na pulok sugo, makasala ta dili. Abi, basahon ta. Unang Juan 3:4. Ang tanang nagabuhat sa sala, nagabuhat sa pagkamasupilon usab, kay ang sala, mao ang pagkamasupilon. Alright, sa inyo English, sin is the transgression of the law. Kung lapason mo ang kasuguan moral, nakasala ka. Nag-ingon, dili ka mangawat, nangawat ka, sala ka. No, dili ka magpatay, do not do murder. Himuon mo na, patay ka. No, kasala ka. Dili ka magpanapaw, no, nanapaw ka, sala na. So, kung lapason ang moral law, nakasala ka. Ang seremonyal katong halad-halad nila kaniadto. Abi, kundi na ta maghalad-halad karon kasala ta. Wa baya ta karon naghalad-halad karniro mga kwan. Nakasala kita. Unsa giingon sa Efeso 2:15. Seremonyalo 2:15. Pinaagi sa iyang pagkahimong tao. Alright, si Kristo nagpakatao din para matuman kining sa seremonyalo ni. Alright, unsa ko no? Iyang gibungkag ang balaod nga mao ang mga kasuguan ug mga kalagdaan. Alright. Pagpakatao niya, nagpakamatay sa Kristo sa Calvario. Sa English niya, He abolished those ordinances. Wala na. Mao na nga way nataghalad-halad karong karniro kanding. Wala na. No? Giwala na kana. No? Way hindi na kinahanglan. Onya, karon kadto kita sa moral law. Matod pa sa uban, wala na kuno kanang sugo. Kay aniana lang kita sa pagtuo. Ang pagtuo ba nagawala sa napulo kasugo? Mao nang gisulti ganihan ni Billy Graham, magbantay ka mo sa New Testament o say mag-ingon gani kasuguan, tan-awa kun moral na kun seremonyal. Ang uban bisan may tungod sa seremonyal, i-apply nila sa moral. Ug unya ang sa moral usay gisagol sa seremonyal. Kini karon nasulti nato ang moral law. Ang moral law di na ba tumanon kay tuo na lang kita? Ang pagtuo naton ba nagalapas sa sugo sa Dios sa moral law? Abi basaw nato ingon ni San Pablo. Roma kapitulo 3 bersikulo 31. Busa gihimo taba nga walay kapuslanan ang kasuguan tungod sa pagtuo? Alright. Ingon ni San Pablo, gihimo taba nga way kapuslanan na lang kasuguan tungod sa pagtuo. Di na tamutuman na pulok sugo, tuo na lang. Ako nga disgrasya unsay sumpay niya. Kana dili mahimo. Dili na, God forbid. Hinunua ginatukod nato ang kasuguan. Alright, hinunua kung tinuod ka
nga nagato sa Dios ginapaligon nimo kasuwan sa English niya, yeah, we establish the law. Ato ginapaligon ang kasuguan kung tinuod ka na nga pagtuo nagatudlo kanimo sa pagtuman sa Dios nga imo gituohan. Dili tuo lapas, kundili tuo tuman kana sa napulok sugo sa moralo. Pero ang seremonyalo kanang halad-halad tumanon pa ba na karon? No, abi tanaw naton Kolosas 2:14. Sa gipala ang sinulat sa mga tulunganon. Alright. Diri kita sa sa seremonyal. Kolosas 2:14. No? Sa napapas niya ang sulat nga nagbabag-batok kanato pinaagi sa pagtuman niini o kini iyang gikuha sa atong agianan o gilansang sa cross. Oh, ang seremonyalo giunsa kuno? Gipapas, blotted out, nailed to the cross. Why na? Ang seremonyalo, wala na itong halad-halad. Wala na. Ang function ni itong halad-halad kaniato para pagtudlo kanila nga ang Mesiyas maabot magapakamatay sa cross nga simboluhan sa ilang halad-halad. No? Gatudlo nga si Kristo moabot. Guiding them, no? Giya lang nga si Kristo magapakamatay, magaula sa edugo para sa kapasayloan sa atong sala. That was only guiding them, the schoolmaster o kanang nagagiya kanila pagtuo kay Ginoong Hesus nga pagpakamatay. Pero pag-abot ni Kristo nga nagpakamatay na sa cross, gipapas na kana. Wala na abi ato basahon. Galacia gyapon. Galacia kapitulo 3, no? Galacia Kapitulo 3, 24 o 25, unsay function ni atong seremonyal radi ay. Galacia Kapitulo 3, 24 ngadto sa 25, 24 una. Busa ang kasuguan na himong atong magtatagad. Break una, ang gisgutan din niya ang seremonyalo, dili na pulo kasugo. No, okay pa dayon na. Ato, unsa ko no? Busa ang kasuguan na himong atong magtatagad. Magtatagad. Sa English, schoolmaster, kanang imo ba nga nang nagagiya kanimo, no? Sa mga Ilonggo, manugtuy-tuy. Pakadto sa ato gituan nga si Kristo. Alright, padayon na. Magtatagad sa pag-agak ngadto kang Kristo. Nag-aagak nato pakadto kang Kristo. Aron kita pagamatarungon pinasikad sa pagtuo. Pagtuo kang Kristo. Right. So nag-aagak lang to gatudlo nga si Kristo magapakamatay para sa atong sala. Itong halad-halad nila padayon na. Apan karon nga ang pagtuo miabot na. Miabot na si Kristo. Nga itong gituan, nga gitudlo sa ila ni atong halad-halad unsa kuno. Wala na kita mailalom sa magtatagad. Wala na kita mailalom sa magtatagad kadtong kasuguan seremonyal, no? Nga katudlo kanila nga si Kristo mauto ang magaula sa dugo para sa kapasayloan sa atong sala. Inyo na hinumduman Juan 1:29 nga si Ginoong Hesus sa diha nga nagapangbautismo siya suba sa Jordan, nagduol si Ginoong Hesus nagduol siya dito kang John the Baptist. Si John the Baptist pagkakita niya kay Jesus, basahan niyo sa inyo Biblia. Ingon ni John the Baptist gitudlo niya si Jesus. Juan 1:29 ingon niya, behold the Lamb of God which taketh out the sin of the world. Tanawan ninyo ang kordero sa Dios nga nagakuha sa kalibutan, but pasabot sa nuwan. Tanawan ninyo, mauna na nasimbolohan ng inyo nalad-halad nga mga karnero. Amo na ang tininuod nga magakuha sa kalibutan. Busa kadtong mga balaod seremonyal sa mga halad-halad sa mga karnero. Gagiya lang pakadtos pagtuo kang Ginoong Hesus. Pero pag-abot ni Ginoong Hesus nga nagpakapatay na sa cross sa Kalbaryo, bungkag wala na natanan. No? Kaya nga naman, basa ko no abi, Kolosas 2,
No, Colosas 2:17 nga numan giwala natong seremonyalo. 2:17. Kini sila landong lamang sa mga butang nga umalabot, apan ang lawas iya ni Kristo. Kadtong seremonyalo landong simbolo lang ang tininood nga halad mao si Kristo. Busa pag-abot ni Kristo, pagpakamatay niya sa krus sa Kalbaryo, mao na tong tinuod nga halad, everything was abrogated, wala na. Mao na nga way na ta karon halad-halad. So, I'm sorry ha, seremonyalo ka, no, wala ka na kinahanglan. No? Pero ang moral law, nagapadayon. Matod pa sa uban, nga giilisda na ni Kristo ang sugo ko, no? Dako nga disgrasya, paawayon si Kristo kag og ang amay. Ingon ni Kristo, John 10:30, ako og ang amahan usa, dili nga lahi sugo ang amahan, lahi man ang sugo ni Kristo. Pag-abot ni Kristo, papason ang masugo si amahan, dili gipaaway naman nato at amahan og anak. Si Kristo wala mag-usab sugo sa iyang amahan, kay usa lang na sila. Ato basahon, Mateo Kapitulo 5, versikulo 17. Dili kamo magunahuna nga ako mianhi sa pagbungkag sa kasuguan. Kung sa mga manalagna, wala ako mianhi sa pagbungkag, kundili aron sa pagtuman. Alright, ingon kinong sus. Yaw ka muna, nga gibungkag ko, gilisdan ko sugo sa akong man, wala. Wa ko mianhi sa pagbungkag, kundi sa pagtuman. No? Paghatag na to ihemplo sa kinabuhi nga matinumanon sa Dios. Alright, o sa kabatanon, dool kang Jesus nangutana. Some references nagaingon nga he was a lawyer, eksperto sa kasuguan. So iya gitistingan gyud si Jesus pangutana, no? Makita nato sa Mateo 19 versikulo 16 kuno abi. Og aniya karon may usa nga miduol kaniya og miingon, magtutudlo nga maayo. Unsay maayo nga pagabuhaton ko aron akong maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan. Alright, godly lifestyle, eternal life. Pangutana nining batanon kang Jesus, unsay himuon ko para maangkon ko ang eternal life? No? Alright, unsay tubag ni Jesus 17. Og siya miingon kaniya, nganong ginganlan mo akog maayo? Walay bisan kinsa nga maayo kundili usa lamang ang Dios. Apan kung buot ka mosulod sa kinabuhi, bantayi ang mga sugo. Alright, keep the commandments. Gusto ka sa eternal life, bantayi ang mga sugo. Sublion ko dili makaluwas ang napulok sugo. Dili. Ang makaluwas si Kristo. Pero kining Kristo nga manluluwas mo ang kasugo nato. Nga kung gusto ka, nga luwason ka niya, tumana ang sugo. Nan, kining lawyer, nahibalo siya nga duwa ka klase ang sugo. Unsa ganitong duwa klase? Moral o seremonyal. Tungod niya na, wa siya makontento, nangutana pag yun siya 18. Og siya miingon kaniya, hain ba kanila? Alright. Pag-ingon ginong sustumanan sugo. Yeah. Which, sa English, one word lang, which, hain man niini, ang moral ba o ang seremonyal? Kay lawyer to, nasayod siya sa duha ka dagkong masugo, ang moral o ang seremonyal, no? Alright. Hain niini. Si Jesus wala mag-ingon moral, wala mag-ingon seremonyal. Kay mahimo ramana, kung one word may interchange. Ang gihimo ni Jesus, iya gikot, iya gilakbitan ang provision sa sugo nga buot niya ipasabot nga kinahanglan mauna nga to tumanon. Paminawin nyo, kamo nang maghusgar. Hain ang buot ipasabot ni Jesus, ang moralo may tungod sa mayong pamatasan, o kung ang seremonyalo may tungod niya itong halad-halad nila ula sa dugo. So, inay nga mag-ingon moral o seremonyal, gisgutan yun di Jesus ang pipila ka mga sugo. O nga, maunang buot niya pasabot nga tumanon. Abi, padayo na. Og si Jesus miingon, dili ka magpatay. Break. Ingon ni Jesus, kanabang sugo nga nag-ingon, dili ka magpatay sa moral na o seremonyal?
Moral. Moral. Sunod pa yun. Dili ka manapaw. Dili ka manapaw. Moral o seremonyal? Moral. Moral. Maunang gusto pasabot ni Jesus nga nagapadayon. Dili tong seremonyal. Padayon? Dili ka mangawat. Dili mangawat. Moral na. Unsa pa yun? Dili ka magsaksi sa bakak. Alright. Asa na? Moral, seremonyal? Moral. Moral. Padayono ni mo diha sa katapusan. Gisummarize Jesus. Gugmay mo isi katao sama sa imo ko galingon. Klaro nga ang buot ni Jesus pasabot nga ato tumanon karon ang kasubuan moral. Human nga namatay na siya sa cross, ang seremonyal giwala na kay simbolo rato sa iya kamatayon sa cross sa Kalbaryo. Sa kalibutan karon, adunay duha ka klase sa magtutudlo. Pilion niyo kung asa kamo niini. Mateo Kapitulo 5, versikulo 18 o 19, no? Duha ka klase sa magtutudlo. Abe? Mateo 5, 18 o 19. Kay sa pagkatinuod, sultihan ko kamo, nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan, bisan usa na lang kakudlit o usa katulpok niini hangtod ang tanan matuman. Ingon ni Jesus, sultihan ta kamo, ha? Bisan pamahanaw langit ug yata, ang kasuguan niya dili gyud, mahanaw dili gyud, mailisdan, cannot be abolished, cannot be abrogated, no? Kay nagapaila na sa gahom sa Dios, bisag usa na lang katublok, tulpok, bisag usa kudlit, dili, no? O niya padayonon. Tungod niini bisan kinsa nga magapahuyang sa usa sa mga labing jutay niining mga sugo o magapanudlo sa mga tao sa pagbuhat sa ingon, kini siya pagaisipon nga iwit didto sa gingharian sa langit. Alright, ingon Jesus, wala na, hindi na may listan. Ang bisag kinsa nga maglapas niya na og tudluan pa ang uban sa paglapas, iwit na siya, wag yun na siya bili dito sa gingharian sa langit. Wag yun na, no? Alright, usa na kaklase sa pagtulunan nga tuo lang, way tuman. Busa, no? Kung tuo lapas, ingon ni Jesus, ang bisag kinsa nga nagalapas sa bisan usa lang. Kinianang napulo kasugo. Tudluan pang uban nga dili na magtuman, iwit na sa gingharian sa malangit. Ang usa naman ka magtutudloon sa kuno. Apan bisan kinsa nga magatuman o magapanudlo niini, kini siya pagaisipon nga dako didto sa gingharian sa langit. Alright, ang isa ka magtutudlo, kadto kunong nagatuman og tudloan ang uban sa pagtuman, mao na ang dako sa gingharian sa mga langit. Okay, gala. Kaigsunan, tanan nga nagapaminaw, tibuok kalibutan, haini kita, haini nga ato sundon. Ang nagatudlo tuo tuman, o kung nagatudlo tuo lapas. Salamat. Kinahanglan ang ato pagtuo o banan sa atong paglapas. Si Jesus, ang atong manluluwas, nag-ingon, Juan Kapitulo 14, versikulo 15. Ingon niya, kung kamo nahigugma ka nako, tumana ang akong mga sugo. Ang ato pagtuman, proiba nga nagahigugma kita kang Kristo. O kung tinuod kita nga sumusunod ni Kristo, sundon ta ang iyang mga sugo. Pila kaniniyo yun nga kinanglan tumano nato si Jesus. Okay? Dagang salamat. God bless you. Ugma sa gabi. Nindot pagyod ang ato topiko, no? Kaluwasan pinaagi sa grasya. Daghan nga mga butang may tungod sa grasya. Nga kaibudngan nga ato madiscoveran ugma sa gabi. Until tomorrow night, God bless you. Good night. May the God
Place your trust in His Son. May His gentle Spirit fill you with His joy as you walk by faith in what He's done. May His peace follow you in believing as you find sweet release in receiving. May your life overflow and abound with hope as His Spirit fills you inside. May you know His power every day of your life as you trust in Him now to provide. Simply rest in His love and abide. Simply rest in His love and abide. And thou shalt love the Lord thy God with all thy heart. And thou shalt love the Lord thy God with all thy soul. And thou shalt love the Lord thy God with all thy might. Love the Lord thy God. For our closing song, shall we all stand? Let us sing our theme song, Jesus is the Joy of Living. I have found a wondrous Savior, Jesus Christ, the soul's delight. Every blessing of His favor fills my heart with hope so bright.
Jesus is